Dugay kaayo nakahatag sa lang hinabang ang kagamanan sa dakbayan sa Sugbo ngadto sa mga farmers nga apektado sa El Nino. Nakadumdum ko pagka March 27 nag-declare og state of calamity ang Cebu City Council ngadto sa 28 ka mga barangay nga labing apektado sa El Nino. Apan April 17 pa nanghatag og ayuda ang Cebu City Government nga pinanguluhan ni Cebu City Mayor Michael Rama. Kung wala magpunay og saba-saba ang Bombo Radio Cebu, murag mosamot pa tingali og kalangay ang ayuda sa mga mag-uuma. Nakahinumdum ko niadtong pagka July 2022. Kaysa may nakahinumdum ani. Niadtong pagka July 2022 nga diin giayag og kusog kaayo nga linog ang Abra. Ang Abra gilinog, daghan ang napiktuhan, grabe pod ang kadaot. Nga diin paspas kaayo nga nakahatag og hinabang ang Cebu City Government. Paspas kaayo nakahatag og 50 milyones ka pesos. 50 milyon ang hinabang sa Cebu City Government ngadto sa Abra. Nga unta dili man na konstituente sa Cebu City ang taga-Abra. Unya dali kayo nga nakatabang si Mike Rama. Gani nakahinumdum ko gi-question ni Cebu City Councilor Mary Ann de los Santos ang 50 million nga hinabang sa Cebu City Government ngadto sa Abra kay puwede ram pagkadakua mga kabombo. Unya daghan kayo tang mga tabangonon sa Cebu City. Daghan kayong atimanunon, daghan kayong tabangonon ang Cebu City. Apan ang Cebu City Government nihatag og 50 milyones ka pesos ngadto sa Abra. Ngadto pagka 2022. Paspas kayo. Dali ka nakatunol sa hinabang. Katong 50 milyones ka pesos nga gihatag sa Cebu City Government ngadto sa Abra, kung gipamalit pa to og mga bugas o nya gipanghatag sa mga pobre sa Cebu City, daghan paunta ang makakaon mga kabombo. Unsaon tamanggod kini si Mike Rama, puro ra pasikat. Paspas kayo makatabang sa lain o nya ang Cebu City, dugay kayo makatabang sa mga mag-uuma, mga kabombo. Kini manggod si Mike Rama, muraga wa na mamao. Maayong pakungon ni silang tulo ni Baklayon o ni Attorney Ninja Tortol. Napay Baklayon, muraga pra-pra. Gi-question manoon kung tinuod ba nga adunay mga farmers ganang reklamo tungod sa El Nino. Gi-question usab ni Baklayon kung tinuod ba nga adunay mga tanom nga nangadaot, nangasunog tungod sa El Nino. Hoy Baklayon, kainutol god nimo. Wa ka kita ato mga farmers nga gi-invite sa Cebu City Council nga nang reklamo kay apektado sa El Nino. Ngadto pagka March, ang mga membro sa Alliance of Farmers Association nang reklamo na kay dugay kay nakadawat. Dugay nakadawat og hinabang gikan sa Cebu City Government. Nagpasyatab si Baklayon nga nagapalis lag hose, barrel, fertilizer ug uban pa, apan wa pa nito mahatag ngadto karon sa mga mag-uma. Apan useless gyapon, wa gyapoy pulos ang mga fertilizer, di man na magamit, way uwan, way tubig. Way gamit ang mga hose o baril kay way tubig, di gyapon magamit. Onya moingon ka nga walay tanom nga nangamatay. Moingon ka nga way tanom nga nadaot sa El Nino. Asa man ang utok nimo gibutang in taon, oy Baklayon, maghikog pa lang ka. Palit kag pisi sa carbon, ihigot sa imong liog. Kadaghan nangamatay nga mga tanom sa bukid, unya moingon ka nga way nadaot, kuanggol ka man tingali. Suroy po panagsa nga tos bukid, aron makita kas kadaot sa bukid tungod sa El Nino. Suroy po panagsa ba? Hadlok pagod ka mo lagom, hadlok ka mainitan, hadlok ka nga mainitan sa adlaw mo nang di ka mo sakas bukid. Mabitaw na nga gideclare sa Cebu City Council nga state of calamity ang 28 ka mga barangay kay apektado sa El Nino. O niya moingon ka nga way tanom nga nangadaot, way tanom nga nasunog, way farmers na nang reklamo, kalaw sigod nimo. Tungod kay nakita sa konseho sa syudad sa Sugbo nga grabe na ang kadaot, mao gideclare nga state of calamity. O niya moingon ka nga way tanom nga nasunog. Asa man ang utok nimo Baklayon, imong gitamakan sa imong lapa-lapa.
Nagsige naman gani ang grass fire sa mga bukid tungod sa kainit. O nagabantay mo, nagsige ang mga grass fire karon gumikan sa kainit. Samot na kini mga tanom sa mga mag-uuma. Kanya unsa pa may sunogon ron sa kainit sa mga tanom sa mga mag-uuma nga hagbay naman nga wa mananom ang mga mag-uuma kay perting pagkainita di mabuhi. Way polos imong pagka-city agriculturist kung nara ka permis imong opisina. Nagsige pasinaw na imong lubot sa imong bangko. Ambot unsay naa nimong permi kamandopan ni Mayor Mike Rama. Bisan klaro kayo nga pakyas sa pag-address sa problema sa mga mag-uuma. Si Baclayon Makabombo, kuan gyapon kanang iyang project ngadto sa publiko nga wa sila magkuwang sa pagsulbad sa problema sa mga mag-uuma. Kay last year pagkunusda nangandam sa El Nino.